Sa may patabangon ako, no? Magbangag og balon. Uy, Glenn! Alisa! Nagbangag og balon ba? Tabangi ko, bi. Tabang? Di na matabang nga akong gugma. Hagbay ra sing palayo sa kuwa. Pasensya ka na at di ko na rin madama, kay tagal kitang hinihintay. Pasensya ka na. Oy, dong! Alis, alis! Tabangi ko, bi. Magbangag tag balon. Balon, sama ra na sa kalalom sa kong gugma, iya ang kitabunan. Baliwalang pag-ibig na naglalaro sa aking isip. Ako naman lang isa. Ano yung tabang na ko? Napalang to siya. Palang biya. Yung ko mag-inusara. As good as